Father Promencio Mahusay. Magampo kita tinabangan usab sa atong mga patron San Roque ug San Vicente Ferrer aron dadon ngadto sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan lakip ang mga hangyo sa pagampo nga dadawat sa parokya. Palihok mangluhod pagampo sa dili pa ang santos nga misa. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, pinaagi sa putli o yamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos ni adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa kutuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang makalag ug kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga magkahius sa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot. Sa paghalad siyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasirhog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliupo kanimo, ngayong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kananunamos sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. palihog manindog arang sa Regina Coeli. Rayna sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga nahimo kang sa pagdala. Alleluia. Nabanhaw, sumala sa iyang giingon. Alleluia. Iampo kami sa Dios. Alleluia. Pagsadya o paglipay, Berhen Maria. Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria. Makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karanod sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. May gabi pag-usab, maigsoon ko diyan ni Kristo, aniya kita karon sa tuang ikaunom nga adlaw sa tuang nobina misa. Atong pilgrims nagagikan sa lay adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Youth Coordinating Council, Migrants Families, and Family and Life Ministry, with Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nangkabil, Santa Lucia, Colis, Liberty, and Antuanga. Atong choir from Voice of Angels. And atong mas sponsor karong adlaw, Mrs. Fortunata Hichanova and family, Mr. and Mrs. Vivencio Centeno, and Mrs. Edith Aquino and family.
Atong mas presideron, kuyog sa ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon, si Reverend Father Roy Vincent Husain, MLCC. Palihog, Manindog. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagalari kami kanimo, sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, magampo kita. O Diyos nga naghimo ka kang Santa Catalina nga dilaab siya sa Dios nung gugma, diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo, ug sa pag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga sa iyang pangaliyang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo. Magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo
gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaila. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem, dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cirene, si Manaen nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo ngadto sa Cilicia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magdayigon ta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluy-anon ta kita sa Dios, o bendisyonan niya. Ipadan-agon tangan ni kanato ang iyang naon. Mahibawanon tang imong dalan, dinhi sa yuta. Diya sa tanang mga nasod, ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasod, ug magsadya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta, imong agakon. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang
tanang kalungsuran, magdaigon ta kaniya. Panalanginan, punta kita sa Diyos, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlokon ta kaniya. O Diyos, magdaigon ta kanimo, ang tanang mga nasud. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot ni adtong magsalikway kanako, ug dili muluwat sa akong mensahe. Ang pulo nga akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang Amahan nga nagpadala kanako, mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Samtang gibasa ang unang pagbasa, ay kanta ang salmo, naniid ko og akong gianinaw kung pila ka buok ang nanambong o kinsang mga dagwaya ang nanambong. More or less 100 ang naa dinhi karon sa ikaunom nga misa novena. Apan sa akong pagtanaw-tanaw sa mga dagway, murag maura man gihapon ning mga naunga. Sukad niya itong dinhi ko na-assign sa panahon ni Father Lyle. Asa raman ang uban. Ilabi na sa mga sponsors. Dili tungod kay aron madaghan tag kolekta ha. Tungod kay ato maning kasaulugan, atong hugupan uban sa buhing pagtuo. Unsay inyong tema? Taas-taas man yung tema. Ato lang ning move on kay mubo man ning gihatag oh. Holy Cross Parish, journeying together as a church fully alive. Muna nga nangutan ako, asa ramang uban? Nga journeying together man, liwat po muna ko, mulakaw gani ko, ako rin namang inusara. Muna, inag-post na ako sa kong Facebook, mingon, sana all, kuyog unta mi, di man pagpakuyog among pare. Ito, journeying together. Dili lang kita nga mag-inusara mo anhi dinhi. Kundili maghugot kita isip usa ka katilingban. Diya sa inyong mga tarps, puro na mga chapels, right? With mandated organizations. O dinhi sa Holy Cross, adunay pipila ka mga chapels nga, adunay regular nga Sunday Masses. Di gyud mo makalimod ana, kay dinhi ko sa una. Ya kini untang mga kalihukan sa atong pagtuo mo kay maghulma kanato aron isip mga katawhan sa Dios, maghugop ug maghiusa kita nga musaulog niining atong misa novena at the same time niining atong umaabot nga kapiestahan. Pero surely inig fiesta daghan yun kay inighuman sa misa na may lamisa. Now, mo ni ang hagit nato mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ang atong mga pagbasa, even ang atong part sa atong tema, naghatag na kanato og clue. Ununsao nato nga mutubo og mulambo ug magkahiusa kita sa pagdaig ug pagpasalamat sa buhi nga Dios. Una, ang pagsaksi sa nabanhawng Kristo. Atong isangyaw ang mensahe sa kaluwasan nga gipakamatya ni Kristo didto sa krus. Tulo ka buk inyong patron din, no? Nya, duha ni ini, si San Roque o si San Vicente. Now, tanawa ilang kinabuhi. Si San Vicente nagsangyaw sa mensahe sa Last Judgment. Aron pag-agni o pagdani sa mga tao sa pagbalik diha sa sabakang sa Dios. Tanawa si San Roque, iyang gipadayag sa tataw gayod kung unsa ang gugma sa Dios ngadto sa uban. Naatay ihemplo nga maoy atong kapanaminan, ihemplo nga maoy atong subayon ug sundon aron ang hagit sa ebanghelyo atong mapuy-an diha sa atong kinabuhi. Ikaduha,
Ang atong priority sa pagsangyaw mao ang dakong gugma ni Kristo nga nagpakamatay didto sa krus apan sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Kung kita puno sa gugma sa Dios, bisan taliwala sa mga kalisdanan, ilabi na karong panahona kay krisis nga dako, anaa gihapon ang kamaya sa atong mga panagway. Tungod kay anaa nagsalig kita ngadto sa Dios nga maoy tuburan sa grasya. Diha usab sa atong pagsangyaw, atong ipakita o ipadayag ang iyang gugma nga magluwas sa tanang katawhan. Ang gugma nga magdani sa matag usa kanato nga mahiduol nganha kang Kristo Jesus. Puno ba ang atong mga kasing-kasing niining gugma nga ipakita ni Kristo kanato? Ikatulo, aron mahimong epektibo ang atong pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan, gidasig kita diha sa ebanghelyo nga makighiusa kanunay ngadto sa langitnong Amahan, pinaagi ni Kristo Jesus, sama nga si Kristo kanunay nga nakighiusa ngadto sa langitnong Amahan. Mao na nga gingon sa ebanghelyo, ningon si Kristo nga wala ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Kung unsay gipasulti sa Amahan kanako, mao'y akong gisulti nganha ninyo. Sa unsa mang paagi nga kining kahiusahan nato ni Kristo atong mabatunan? Una, diha sa pag-ampo. Pag-ampo diin dili lang puro pangayo, kundili pag-ampo diin makakat-on kita sa pagpamati sa mensahe ni Kristo Jesus. Og labaw sa tanan, niining matang sa pag-ampo, ato kining masinati ang kahiusahan, ang gi-initiate ni Kristo nga pakighiusa ngadto sa iyang pinalanggang katawhan nga mao ang santos nga Eucharistia. Kining atong gisaulog karon, aniya kita nagkahiusa isip usa ka simbahan. Nagkahiusa kita tungod kay si Kristo mismo ang unang miauhag kanato nga kita mohiusa ngadto sa langit nung Amahan, pinaagi kaniya. Apan ang hagit mga igsoon ko diyan ni Kristo. Niining atong gihisgutan ang pagsaksi sa ebanghelyo sa kaluwasan, ang pagpadayag sa dakong gugma sa Dios, ug ang pagpakighiusa ngadto ni Kristo Jesus. Nibunga ba na diha sa atong kinabuhi? Din sa katapusang bahin sa inyong tema, simbahan nga fully alive. Buhi, madasigon. Mao na nga balik ko sa kong pangutana, asa raman ang uban karon. So kay kita nga ania nanimba man, gidasig kita sa pagtubag nining mga hagit kanato. Nga sa atong pagpamauli, tataw unta sa atong mga dagway ang nabanhawng Kristo. Tataw unta diha sa atong pagpakiglambigit sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong pamilya,
ang gugma sa Dios ug makita usab unta nila ang atong pagpakighiusa ngadto sa mahal nato sa kinabuhi. Kay unang location for mission is no other than our respective families. Diha sa pagpadayon nining santos nga misa, ato kining pangayuan o grasya nga kita nga gibuhong sa iyang gugma, madasigon ug maisugon nga musangyaw niini. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod ni iyang naghingapin nga grasya pinaagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Busa moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanan, nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo, ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanatong tanan, nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halangdong Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors ni ining May Fiesta 2026, nga mahatagan sila sa Ginoog mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, dungga nga mong mapag-ampo, liguna nga mong pagtuo sa kanunay, magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mga lingkod, akong gihawag atong pilgrim, lay adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Youth Coordinating Council, Migrants Families and Family and Life Ministry, Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Sites, Nangkapil, Santa Lucia, Colis, Liberty, and Tuanga, kuyog sa atong mass sponsor, Mrs. Fortunata Hichanova and Family, Mr. and Mrs. Vivencio Centeno, and Mrs. Edith Aquino and Family sa atong overtor.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan, magagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagimaya siyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalag sa paghandom kang Santa Catalina. Aron tinudluan sa iyang mga pahimangdong paniginglan, sa dugang kadasig makapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo. Tungod sa gingharian sa langit, pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos. Ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel mas santos sa langit, nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang
mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kadis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningadto sayang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawak sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa mahan atong gamito ng mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga salagulil pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inig sunay. Peace be with you.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulangan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
O kita. Ginoo ang langit nung kalanon nga mong gikalawat nga mao'y nag-alima sa kinabuhing yutano ni Santa Catalina. Maghatag unta ka namo sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Paligog manglingkod alang sa mga pahibalo pahinomdom og pasalamat. Sa matag adlaw hangtod sa Mayo 2 sa ato ang rosaryo pagahimuon sa alas 5 sa hapon ug ato ang nobina misa sa alas 6 sa gabi agig pagpangandam alang sa kapistahan sa atong mga patron San Roque ug San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus. Sa Mayo 2 inighuman sa ato ang nobina misa isunod dayon ang ato ang prosesyon. Ang in charge sa mga karosa sa Santa Cruz ang Parish Caritas, San Roque, Dakay Family, San Vicente Ferrer, Boyet Nacorda and Family. Sa Mayo 3, mauna ang kapistahan sa itong mga patron. Ang ato ang Pontifical Mass sa Ulugon sa alas 9:30 sa buntag. Akong usbon ang ato ang Pontifical Mass sa Ulugon sa alas 9:30 sa buntag. Ug ang preside nini ang ato ang kalahorong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. OIDD. Sa Mayo 16, Sabado, sa alauna hangtod sa alas 4:30 sa hapon, ang ato ang General Assembly, giawhag ang tanang officers from President down to WISTI sa tanang mga chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators and PPC Exicom sa pagtambong. Ugma, Abril 30, sa atong ikapitong adlaw nga nobina misa, atong pilgrims, magikan sa lectors and cantor of the Psalm Ministry, Basic Ecclesial Community, Adorasyon Nocturna Pilipina, Eli Majestic Marketing with Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyut, Greenbelt, View Hills, Granada, Aperiati, Lantawan, and Beltran Subdivision. Atong choir ugma ang Basic Ecclesial Community. Atong mass sponsor, Mr. and Mrs. Anonymous, Catholic Women's League with Confrancia de San Jose, and Legion of Mary. Atong mass presider ugma si Reverend Monsignor Raul Go. Nining bahina atong pasalamatan ang atong mga kaigsunan nga mihatag sa ilang oras katakos bahandi ug pagsalig aron magbalampuson atong ikaunom nga adlaw nga nobina misa. Special thanks to Honorable John Tumulak and Barangay Basak Pardo BPSO and Deeper, Mr. and Mrs. Benjamin Ordenesa of Ordenesa Printing Services, sa atong altar decoration sponsors, Mrs. Marcy De Chosa and family, Engineer and Mrs. Louie Angelo Coliera, Holy Cross Paris and Pedro Calungsod Reflexologist. Sa atong mga pilgrims karon, ang lay adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Youth Coordinating Council, Migrants Families and Family and Life Ministry, Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Dangkabil, Santa Lucia, Colis, Liberty ug Antuanga. Sa atong mga mass sponsors, Mrs. Fortunata Hechanova and family, Mr. and Mrs. Vivencio Centino, Mrs. Edith Aquino and family. Sa atong liturgical servers, sa atong choir, ang Voice of Angels Choir, sa atong mga lectors and cantor of the Psalms, sa atong mga gift bearers, sa atong mga usherates, sa atong liturgical arts and environment ministry, sa atong digital communications ministry, Ministry of Alcohol Servers, extraordinary ministers of Holy Communion, o kaninyong tanan nga mitambong sa atong ikaunom nga adlaw nga misa ng nobina, ug sa wala dinhi ug dili makaanhi, daghan kayong salamat, daghan atong masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang resident priest nga ni con-celebrate sa ato ang nobina misa karon, Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Salamat, Padre. Og sa atong mass presider nga nagbili na tulo ka pagtulunan, gipangutana ta niya, asa naman ang uban? Kay basta kalihukan sa simbahan nga para sa pagpalambo sa atong pagtuo, dapat unta maghugop ta isip usa ka katilingban. So mao nangutana si Padre kay balik-balik ra ang naong, asa ang uban? So unsaon nga motubo og mulambo og magkahiusa sa pagdaig og pagpasalamat sa buhi nga Dios, pagsaksi sa nabanhawng Kristo. Ikaduhan yung punto, ang atong priority sa pagsangyaw mao ang dakong gugma ni Kristo nga nagpakamatay dito sa krus apan sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Ang ikatulo niya nga punto, aron mahimong epektibo ang atong pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan,
Gidasig kita diha sa ebanghelyo nga makighiusa kanunay ngadto sa langitnong amahan pinaagi ni Kristo Jesus. Sama nga si Kristo kanunay nga nakighiusa ngadto sa langitnong amahan. O gidasig usab kita nginiya nga sa pagtubag niining mga hagit kanato nga sa matag uli nato sa atong mga pamilya tataw unta sa atong mga dagway ang nabanhawng Kristo. Tataw unta diha sa atong pagpakiglambigit diha sa atong pamilya ang gugma sa Dios ug makita usab nila ang atong pagpakig-usa ngadto sa atong mahal sa kinabuhi. Ug sa katapusan ato untang pangayoon ang grasya nga kita gibuhong sa iyang gugma madasigon ug maisigon nga mustangyaw niini ang ato ang Mass Presider karon, Reverend Father Roy Vincent Husain MLCC. Daghang itong masipang pakpak. Pasalamat. Palihog manindog before nato dawaton ang katapusang panalangin ato sa pahinungdan ng atong mga patron. Musinggita. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Salve Santa Cruz! Ang Ginoo mana kaninyo. O manalangin kaninyo ang Diyos nga makagam sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Akong giyawag nga ito ang mas sponsor of pilgrims o liturgical servers pagpabilin for documentation. Kitang tanan manusod sa kung saan akong pamilya sa Diyos. Ibigay kita sa lupa, itutulungan kita pagtawag sa Diyos na atong amahan. Isang yata sa kalimutan, isang yata ang kapaturan, isang yata ang iyang kaayo, isang yata ang iyang gahon, isang yata ang malipayon, isang yata ang atong paglaon, isang yata nga ang Diyos, huwag ka nato sa atang katandaan. Isang yata sa kalimutan, isang yata ang kamaturan, isang yata ang iyang kaayo, isang yata ang iyang gahom, isang yata ang malipayon, isang yata ang atong paglaon, isang yata nga ang Diyos, pagkatapos at ang matandaan. Isang yata nga ang Diyos, pagkatapos at ang matandaan. Isang yata. Nasyangkit man tayo, nga kusog man ta kayong mic. Ito na to. Ha? Nabagalot ko. Ana. Desma. Tuloy. Ay, Rita.